Nahimong sadya ang pagsugod sa mga aktibidad alang sa Pasko Fiesta 2022 sa Davao City. Kinidihang nakigduyog sab ang lead cast sa GMA Afternoon Prime nga Unica Hija atol sa opening. Aning report ni RJ Relator. 5, 4, 3, 2, 1! Mihayag ang San Pedro Square, dihang gipasigana ang Christmas lights ug ang 45 feet nga Christmas tree at tubangan sa Davao City Hall ato sa pag-abli sa tinuig nga Pasko Fiesta sa syudad. Nalingaw sab ang mga Dabawenyo sa 3D video mapping light show sa City Hall facade. Open his eyes. When the little boy did, he saw fairies flying, toy soldiers marching with the Gidag sa gayud sa mga Dabawenyo ug mga bisita ang opening. Ilabi pa nga mibalik na ang in-person nga mga aktibidad atol sa Pasko Fiesta. Nalis po! Ako mga anak, ang kabok, tara. Happy jud kayo mi kay first time jud ako makita diri sa Davao. Nalingaw sab ang mga Dabawenyo sa gipasundayag nga Christmas magical performances sa Dabawenyo Talents. Magpadayon kita nga moabante ta nga malipayon, malinawon og malambuon. Maulang to. Merry Christmas sa inyong tanan. God bless you all. Ug agig pasalamat sa GMA Regional TV sa walay puas nga suporta sa mga Dabawenyo sa mga programa sa GMA. Nakigduyog sab ang inyong kapusong estasyon sa selebrasyon. Pinaagi sa lead star sa GMA drama nga Unica Hija nga sila Kelvin Miranda ug Kate Valdez. Gipakilig ni Kelvin ang mga Dabawenyo sa iyang pagkanta. Mas ni Hugyaw dihang nagdunga na sila ni Kate on stage. Nagpaabot sab sa ilang pasalamat ang Kapuso Stars ngadto sa mga Dabawenyo. Ang wish ko lang para sa inyo is sana paunlarin pa rin natin yung pagmamahal, kapayapaan sa isa't isa nang sa gayoy maging payapa rin yung buhay at kapaligiran natin. Ang wish ko po para sa inyong lahat ay happiness and healing, mentally, physically, and emotionally. Maayong Pasko, mga kapuso! Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si RJ Relator para sa One Mindanao.